natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Tulad ni Alden Richards, magpares bakuna na rin kayo para sa isang healthy Pilipinas. Ang unique toothpaste doon ay maximum fluoride protection kontra sa cavities. Maximum fluoride protection. Unique toothpaste. Protektado ang ngiti. Unique toothpaste. Laban sa tooth cavities. Unique toothpaste. Alaga teeth ng family. Unique toothpaste. Unique toothpaste. Maximum fluoride protection. Unique toothpaste, maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa dinami-dami ng aking nasubukan, akala ko malinis na may sepulok pa pala. Akala ko malinis, amoy lansa pa. May bago akong kasama, mabisa at magaling pa. Bagong Joy with Power Bula. Mas mabula, mas mabisa, power bula. Bagong Joy. Bagong Joy with Power Bula. Tanggalan sa sebulok walay na. Power Bula. Bagong Joy with Power Bula. Bagong Joy! Mas mabula, mas mabisa versus ordinary Brand X Liquid. Isip mangingisda na napalawod na ko para sa akong pamilya. Dapat abdik yun manginabuhi. Mao ang akong tambal kanang abdik makayo. Rexidol Forte. Abdik banat sa bugat laban sa ulo. Mao kung kilanat. Rexidol Forte. Paracetamol Cafe is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, ang timailhan o ilhanan sa matuod nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo sa ato ng nasaysay sa miagi natong programa o Sibya, usa sa timailhan nga wa kaayo tagai o bili no sa uban kining pagtino kung asa na ang sentro sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung maghisgot tag asa na ang sentro, but ipasabot asa ang iyang kanang gitawag natog pangkalahatang pamamahala. Asa ba nga lugar kung maingon ta nga asa ang kanabang lugar diin nagmando ang mga leader o ang leader sa matuod nga simbahan. So asa ang sentro, no? Sama pananglit sa kanang pundok nga gisugdan ni kapatid na Felix Manalo kanang gitawag og INC kun Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo. Di ba sa atong nahibaw-an ang sentro sa ilang pundok ni adri sa Pilipinas? Nasa Pilipinas. Nga naman, tungod kay diri man pod sa Pilipinas nagsugod ng pundoka. So, mauna nga ang ilang executive minister na adri sa Pilipinas. Na adri sa Pilipinas ang pangkalahatang pamamahala sa ilang pundok. So, atong nakita manggod nga kung asa gali gasugod ang maong pundok o tinuhuan, malagmit naa sa maong lugar pod ang sentro. Naa sa maong lugar ang pangkalahatang pamamahala. Natural, kung kinsa ang nagsugod, kinsa ang founder,
kung asa nga lugar, diha pod magsumikad. Naa po dihang lugar magikan ang pagmando. Daghang kaayong mga pundok sa tinuhuan nga ang sentro naa sa Amerika, sa US. Nga naman, kay naaman po sa maong lugar na sugdi ang maong mga grupo. Pananglit, ang Seventh-day Adventist. Ang ilang kanang tingog yun nga sundon kung maghisgot og unsay mga desisyon. Nang gitawag man na og General Conference. Kaya naa dito nanukad sa Amerika kay dito man na pod na sugdi ni Ellen White ng grupo ha. Ang Mormons, ang saksi ni Jehovah, mga born again, ug uban pang mga pundok nga nagagamit sa Biblia nga ang ilang sinugdanan dito sa Amerika, tuwa po dito nanukad ang pagmando. Naa dito nanukad og unsa may interpretation sa Biblia nga pagasundon. Di ba? Oh. So, matag pundok na ay sentro. Na kini mao ni wala mabantay, hinaot nga walang tuyo mao ni ang nakaligtaan o wala ba maapil diha ba sa pagtino og sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo asa na ang sentro. Naabay mga bersikulo sa Biblia nga gipasabot nga naa na niya ng lugar magsumikad ang pagmando. Oh. Kay sama lagi sa ato nang nahisgutan nga samaan ng pagtino nato nga ang kwarta dili fake, dili piki. Hilngon man nato ang mga timaan, ang mga deskripsyon nga gibutang sa mga authority sa Central Bank. Kanang mga ilhanan, di ba? Mga siyaksihagon gali nato na. Oh. Unya kay according sa history, ang mga ubik nato valid ordination tungod kay ang iyang ordination wa gyud putol gikan sa mga apostoles. Whereas sa ubang mga pundok dili sila makakonek. Pananglit maghisgot tag tulo ka obispong Katoliko nga klaro kaayo nga apostol gyud ang ga-ordain o gapandong sa kamot. Si Bishop Ignatius of Antioch ang unang nakita das kasaysayan nga siya mo'y na ilang unang nigamit anang description nga Catholic pagtawag sa matuod nga iglesia. Oh, disipulo man na siya ni San Juan. Oh, disipulo ni San Juan. Si San Policarpo po, disipulo gihapon ni San Juan. Na ay suwat niya nga iyang gihisgutan, iyang gitawag og Catholic ang iglesia sa Dios. Oh, disipulo na ni San Juan. Si Obispo Ireneo. Obispo Ireneo hinoon, ang iyang teacher, ang gatudlo niya, si Polycarp. Oh, sa ito pa, si Polycarp nagtudlo ni Ireneo, unya kay nganong moingon ta nga valid tong authority ni Ireneo tungod kay ang ga-ordain niya si Polycarp man nga ang teacher, si San Juan. So, dili na hinuong ko ka saysay ninyo og kana yung kumplito nga pagkunik pero makita man ninyo na sa mga reference bisan kana lang kanang list of popes, makita na nato diha nga ang Katoliko ang iyang ordination masumpay gyud sa mga apostoles. Ato nang gihisgutan pagbalik tungod kay naamang gud pod sa Biblia gimando man gyud ng pagbutang og mga description para dili ta mapiki. Kanang Jeremias kapitulo 31 versikulo 21. Diin giingon diha nga butangig mga palatandaan o mga ilhanan sa in English marks o mga description ang dalan. Butangag description sa mga purpose nga butangag ti mailhan parang di ta mawala. Paras anang moagi tas dalan nga maupay pag-agi nato niya na mahadlok ta nga dili unya inigbalik nato matunong ta inigbalik. Labi naapoy laing mga dalan. So butangan natog ilhanan parang di ta mawala. Ingon ana pud ang matuod nga iglesia. Di ta magsalig anang magdaladala sa ngalan sa Dios nga
Mao ni tinuod amo kay iglesia sa Dios. Mao ni tinuod amo kay iglesia ni Kristo naa sa Biblia. Nimtag ra na. Sama sa kwarta, nimtag ra ng butang diha 100 peso bill, 1,000 peso bill, 500 peso bill, nimtag ra na. Nya wala na nailalis kay si Kristo God. Ang Dios God mo'y nagtukod og iglesia. So wa nailalis ng iyang description nga iglesia sa Dios. Mao nay nimtag. Pero butangan nag mga ilhanan sa mga authorities, unya ang makabutang pog ilhanan nga dili piki, kadto na pong dunay authority. Kaya naa sa Roma 10:15, unsao man kuno pagtudlo, kung dili siya gipadala sa ato pa, wala siya gi-authorize. So, kinahanglan ang authority. Kay dili man tanang mga tao ang makahimo og genuine o tinuod nga kwarta, kadto ramang naay authority. Kinsa may authority anang maghimo og kwarta? Ang Central Bank. So sila mo ay makabutang og mga marka o ilhanan nga dili piki. So kung dili ka miyembro, dili ka apil anang mga authority sa Central Bank, wa kay katungod mohimog kwarta, wa kay authority. Kung maghimo kag kwarta, bisan pag maawat nimo ng nimtag, piki ginang imo, kay wa man kay authority. Unya, history will show us, bishops of the Roman Catholic Church, sila man ang nakasunod sa authority sa mga apostol, so sila mo ay makabutang og genuine nga marka o mga ilhanan. So ato namang nahisgutan nga, ang unang marka, ang ato ilang nato isgutan yun ang tanan katulad mga major yun, no? Gipili sa mga obispo nga mahimong marka o timailhan ang kanang universal o Catholic. Para matuman po itong giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga ang balay sa Dios nga mao kining iglesia o simbahan pagatawgon kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran o universal. Di ba? So mao manaibot pasabot anang Catholic, universal, ipakatoliko, ipailukop sa tibuok kalibutan ang iglesia ng Diyos. So mao si Kristo gani mismo kung ato yung subayo ng Biblia, ang gusto ni Kristo itawag, i-describe sa iyang iglesia kanang universal. Marcos 11:17. Nga naman kay mao man gunay ilhanan sa New Covenant Kingdom o itandi ni sa Old Covenant Kingdom nga gitawag man tong sa Old Covenant og Jewish religion. Nganong gi-exclusive ra sa mga Hudiyo, Jewish religion. Kay para ra mas mga Hudiyo. Kung hintil ka, isipon kang mahugaw. Di ba? So exclusive lang. Dili pang tanan, dili pang tibuok tong karaan katong naa sa daang kasabutan. Mo tong gitawag og Jewish religion. Pero ang kang Kristo kay pang tibuok kalibutan man, tanan sakupon man. Mahintil ka, mahudiyo ka, pwede ka masakop sa gingharian mo nang gitawag og Catholic sa Greek, Catholicos, universal sa English. Mao na nga si Obispo Ignacio wala siya masayop pagpilian ng termino nga Catholic, pag-describe, pagtimaan sa matuod nga iglesia sa Dios. Sa to pa, kadtong gihimo ni Obispo Ignacio, katumanan ratos gusto ni Kristo nga ang balay sa Dios pagahinganlan kinig alang sa tanang kanasuran, kon universal o Catholic. So, ang gihimo ni Obispo Ignacio nga iyang gitawag og Catholic ang iglesia ng Dios para matuman ang gusto ni Kristo nga tawgon og lukop o alang sa tanang kanasuran ng iglesia. So katumanan ang gihimo ni Obispo Ignacio, dili kay pagsupak sa sugo o pagsupak sa Biblia. Mao na usa sa gipili sa mga obispo nga itawag, i-describe sa iglesia ng Dios. Catholic. Dagan-dagan pong nagawat-awatan na manggali Adventist pod nga moingon nga Catholic mo po ning amo, pero mao ni original kay nangingilin man kami ng Sabat. Ang tinuod nga iglesia kuno kadto man gipadayon gyapon ng Jewish Sabbath. So sila ang matuod nga Catholic. So wa nila nigahan ang description nga Catholic. Di ba? Bisan daghang kay kung na bisan mga Baptist, moingon sila nga kanang Catholic diha nga description, matawag man tanang mga pundok nga nagtuon sa Biblia, Catholic man po na. Kanang inyo Roman Catholic mo na dili na
tinuod. Oh. Kay gibutangan man ninyo Roman. Oh. So diri na ta. Now kining Roman timan ako naman ning gihisgutan sa Miyagi, no? Nabito to inungutana diya sa Facebook. Ang gibutang man dito sa referensyang Katoliko nganong gitawag og Roman ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Gitubag po dito sa Catholic reference kay nga naamang god sa Roma, particular gyud sa Vatican, na mamahala na diha gapuyo ang executive minister o Pope Prime Minister. Sumun nang gitawag og Roman. Unya, niingon tong nangutana nga, unya kay si Kristo may ulo sa iglesia, nakapuyo di siya sa Roma. Aron ingnon nga kay naa diha ang head. Now akong gitubag nga, si Kristo natukod niyang iglesia sa Jerusalem. Oh. Pero nagpili man siya representative sa iyang iglesia. Gipasabot na niya sa Juan 21:15-17 nga si Pedro mo iyang gipili. Katong iyang giingnan, Pedro, kay musaka naman ko sa langit, ikaw na'y makita nga mangulo sa akong simbahan. Katong niingon ba siya nga, atiman na ang akong mga karnero. Nasa Juan 21:15-17. So si Pedro mo'y representative ni Jesus Christ. So, ug asa ning katungdanan ni Pedro, naa dito ang sentro, kay naama dito magagikan ang pagmando. Di ba? Yeah, history will show us, nakaabot man si Pedro sa Roma. So siya mo'y nahimong obispo sa Roma, katong siya na dito. Sa diyang waan na si Kristo. So kinsa po'y makapuli siyang katungdanan, so automatic, siya mo'y prime minister. Kay naa sa buhat 1:20, kung ang katungdanan mabakante, doon na may mapuli. Sama atong katungdanan ni Judas, na bakante, ipulihan man. So kinsa ang makasunod, makapuli sa katungdanan ni Pedro as bishop, siya mo'y automatic Santo Papa, o leader. Di ba? Kay ang katungdanan kung mabakante lagi, doon na may mupuli. Oh. So mao na nga nganong gitawag siya Roman tungod kay ang iyang representative ni Jesus Christ na naman sa Roma. So mao na usas sa ilhanan nga gipili pod sa mga obispo iniadtong Council of Trent dito na gipalig-on kanang pagtawag og Roman. Sa ato pa sa unang siglo o sa Council of Nicaea, wala pa man tawag og Roman ang iglesia. Sa ato pa, panahon sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, ang description pagyud nga naila ang simbahan kana arang Catholic Church. Unya lagi kay daghan man nag-awat-awat anang Catholic, kay daghan man pong muangkon nga Catholic man pud sila. By the way, na ako'y correction kay niingon ko sa diha nga kanang Catholic nga description gi-dogmatize na siya pag tawag sa iglesia ni atong Council of Nicaea, no? Nasayop ko ato. Kadto daing Council of Nicaea 325 AD kanang description nga apostolic. O bitaw sa Nicene Creed pag-recite anang Apostles' Creed o Nicene Creed ay lito ko ng Holy Catholic Apostolic. Okay, na nagama ng description nga apostolic sa Council of Nicaea man 325 AD. So di pa kakabasa dihag Roman, di ba? Sa Nicene Creed o bisan sa Apostles' Creed, kana arang Holy Catholic Apostolic. Oh, kay ang Roman nga description napuno ra man ni atong Council of Trent 1546. Sa to pa before 1546 ang description nga gimugna sa mga obispo kana palang Catholic ug Apostolic. Wala pa'y Roman. Oh. Nganong gidugangan og Roman, kay daghan man mag-awat-awat sa anang apostolic o kanang Catholic. Sama sa mga authorities sa Central Bank, ilang dugangag timailhan kung doon na timailhan nga naawat. Di ba? Para dili lagi ta mapiki, mo nang butangag ilhanan nga dili maawat. Nya ato naman ning naisgutan sa miaging Domingo nga ang gipili sa mga obispo nga katapusang gibutang nilang timaan. By the way, asa galing bersikulo sa Biblia nga nagvalidate sa gihimo sa mga obispo nga nung ilang gibutang ang description timailhan parang di ta mapiki. Oh? Jeremias 31:21. Basahan ninyo. Jeremias 31:21 nga butangan kunog ilhanan uti mailhan ang dalan. Si Kristo man ang dalan, di ba? Niya ang iglesia iya mang lawas, so dalan po ang iglesia. So butang nga description parang di ta mauwat,
parang dili ta mapiki. Ang katapusang gimugna sa mga obispo nga description ti mailhan sa iglesia kanang Roman kay lisod na awaton. Ngano man, kay di man po sila ganahan moawat ana, kay di man pud mahaom sa ilang pundok. Alang-alang moingon sila Roman pud ning amo. Nga labinag ang ilang simbahan, ilang grupo diri sa Pilipinas nagsugod sa tupadili mohaom. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, katupong mga pundok na nagsugod sa Amerika. Oh, unsaon pagtawag nila gruman sa ilang pundok nga tuwa man sa Amerika na gasugod. Pero ang Katoliko, dili maglisod ang Katoliko ana, siya man po'y original. Kaysa man tong iglesia nga gikan sa Jerusalem na abot sa Roma og mituyok sa tibuok kalibutan nga ang iyang pamamahala ro na sa Roma, particular na sa Vatican. So, unya, ang uban pod, sako nang giingon sa miaging Domingo, dili sila moawat anang Roman kay moingon galig Roman, pagano man ang lugar sa una? Tinuod na. Sa wadihang wa pa ma-Christianize ni Pedro ug Pablo ang Roma, pagano? Pero sa dihang na-Christianize na, suduhan na ang hulagway sa Roma. Naay Christian Rome, napoy pagan Rome, katong wa pa makabig sa pagkristyano. Ang prueba niya na, kining Roma 1:6-8. By the way, timan yung mga tinahod nga tigpaminaw. Asa gilitok ganito ni Kristo katong iyang pagpasidaan nga atong gitawag og tagna nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon sa Jerusalem og igatugyan sa usa ka nasod o usa ka lugar diin ang katawhan magmabungahon pag-ayo. But pasabot ang iglesia magmabungahon pag-ayo. Na sa Mateo 21:43, review lang ta, no? Mateo 21:43 to gipamulong ni Kristo nga iyang gipasabot nga ibalhin ang sentro sa iglesia imbis Jerusalem. Kay ang sentro gyud unta sa iglesia sa pagsugod jud Jerusalem, kay dito man masugdi ni Kristo. Pero daghan manggong mga Hudiyo ang wa mo dawat niya, so naga ito yung mga pulong niya, nalimot lang ko sa bersikulo nga, dito ako sa mga ako, pero ang mga ako wa mo dawat na ako. Kay daghang mga Hudiyo ang wa mo dawat niya. Munang napamulong niya ng Mateo 21:43 nga, kuhaon nga na kaninyo sa Jerusalem, ang gingharian, o igatugyan sa katawhan o sa kanasod, nga magmabungahon pag-ayo. Sa ito pa, iyang gipasabot nga ibalhin sa laing dapit ang sentro sa iglesia. Unya, naay mga pipila ka bersikulo nga atong masabtan gyud gipasabot gyud Ginoo nga Roma. Unsay prueba na? Kung mubasa tag buhat 2:39 nga gamiton gali po ni sa mga ministro sa iglesia, mingon sila nga halayo nga dapit. Halayo. No? Gipasabot sa Ginoo nga layo sa Jerusalem ng balhinan sa sentro. Buhat 2:39 galing ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, ilang gamito ng buhat 2:39 pagpasabot sa Pilipinas, which is wrong, dili na mao. Sa ang atong justification ana nga dili Pilipinas ang gipasabot anang halayo diha sa buhat 2:39 kay ang laing mga teksto mo support gyud nga Roma. Unang-una dili gyud mabasa sa Biblia nga Pilipinas nang gipasabot diha kanang buhat 2:39 nga halayo nga dapit. Now, kung atong basahon ang buhat 22:21, gipasabot nga kanang lugar ang namuyo ana mga hintil. Basahan ninyo, buhat 22:21. Kanang lugar nga gipasabot sa Ginoo nga balhinan sa sentro, lugar sa mga hintil. Mupasar ang Roma ana kay lugar na sa mga hintil. Basahan ninyo, buhat 22:21. O gawa 22:21. Lugar sa mga hintil ng halayo nga gihisgutan. Dayon, asa man gyud nato masabtan gyud nga maklaro na gyud nga Roma. Kanang chapter 22 sa Book of Acts, chapter 22 man na. Pagka next chapter, giklaro ni Kristo unsa gyung lugara. Buhat 23:11. Basahan ninyo, buhat 23:11 katong giingnan ni Kristo si Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuon usab sa Roma. Sa tanang mga lugar, only Rome. Ang Roma mao'y giparalel sa Jerusalem, diin didto nagsugod ang iglesia nga tinuod nga gitukod ni Kristo. Dili ang Corinto, dili ang Tesalonica, although doon na po'y nakabig anang mga lugar, dili ang particular Italia, dili ang Pilipinas, dili ang Amerika, only Rome. Rome mo'y giparalel sa Jerusalem, diin didto supposed to be ang sentro. So ang gipasabot sa Ginoo nga balhinan sa sentro, Roma.
Buhat 23:11. Natuman ba sa Roma? Makaingon ta nga natuman sa Roma, kung natuman tong giingon ni Kristo dito sa Mateo 21:43 nga, lugar diin magmabungahon ang iglesia. Meaning, dito magsumikad ang daghan kay mga convert sa Christianity. Di ba? Natinuod na atong basahon. Roma 1:6-8. Among whom ye are also called of Jesus Christ. Man ang gipasabot sa Juan 10:16 katong napay laing katong panon ba nga wa pa maisakop kay una mga hintil man to. Ang Juan 10:16 pagpanawag ni sa mga hintil. Katong uban sa kupon mao na dayon ni katumanan Roma 1:6-8. Among whom ye are also called of Jesus Christ. To all that be in Rome. Kanan ninyo nga naa sa Roma nga gihigugma ko. Called to be saints, gitawag sa pagkasantos. Ang grasya sa Dios ug ang kalinaw sa Dios manaa kaninyo ug sa Ginoong Hesukristo. Sa 8. First, I thank God through Jesus Christ for you all that your faith is spoken throughout the whole world. Ang pagtuong Kristohanon nga naabot dias Roma mulukop sa tupa mukatoliko sa tibuok kalibutan. So natuman sa Roma unya na sa referensya nga nahinumdum ko ani ancient and medieval history. Giingon diha naay paragraph nga giingon ana, the church that's founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds, no? Bisan pa kuno sa dagko kay mga kakulian, ang simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaogon kaayong pagkaylap sa Imperyong Romanhon bisan pa sa mga dagkong kakulian. Unsa man ang mga dagkong kakulian? Katong mga panglutos nga gihimo nga gipanguluhan sa mga emperador nga pagano, sama ni Nero, Diocletian o kinsa pa tong mga pagano nga naglutos sa Kristyanismo. Bisan pa nga gilutos dito sa Roma ang iglesia, dito hinuon ni lambo pa kayo ang iglesia kay daghang nakabig. Naagali mga paganong nahimong Kristiyano sa lugar sa Roma. Mao na nga Roman ang gipili nga katapusang description nga lisod awaton sa mga mag-aawat. Kay di man po sila ganahan anong description nga Roman kay gigamit man po na sa mga pagano kay na may mga pagano sa Roman yato. So nganong motuota na kay ang iglesia na ay authority gitagaan gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18 di na ko mobalik ana kay wa na koy panahon. So atong tak-upan diri ang kanang description nga Roman pagtuki kay mo hisgot na taglaing tema sa sunod Domingo pohon. So mo na hinungdan nga ang katapusang description sa iglesia Roman. Unya because of authority kinahanglan mo tuota kay naa na sa gospel ang idili sa iyang matuod nga iglesia idili sa langit ang itugot. So kung dili ta mo tuo ana sa to pa dili ta tinumanon sa gospel. So wa naman di igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal.